Suon ang atong ebanghelyo karon na pahinumdom kanato sa usa ka kamatuoran nga ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan dili gyud mulungtad moagi lamang, lumalabay lamang. Ang templo sa panahon ni Kristo mo'y giisip nga sentro gawas nga kini sentro sa pagtuo sa mga Hudiyo, lig-on po kayo nga pagkahimo nga nindot kayo, manang daghang nakaingon nga dili na gyud siguro ni makuba ning templo ha. Pero niabot kayo ang panahon nga nagkuba gyapon natuman ang panagna ni Kristo diha sa atuang ebanghelyo. Sa atuang modernong panahon, ato lang pong hinumduman ang World Trade Center, no? Na gila na taas kayo, lig-on kayo, napaghinahimutang sa usa ka nasod nga kamahanan kayo, pero wa lang po hibaw pipila lamang ka minuto, no? Naguba ang tanan, nagpamatuod sa tanagna sa atuang Ginoo ng tanang mga butang dinhi sa kalibutan na mahinimo sa tao, bisan unsa pa kini kalig-on, sa unsa pa kini kadako ug unsa man kini kaanindot, lumalabay lang yun. Wabot ang panahon nga mawala. Usa ra gyud ang magpabilin, ang Ginoo ra gyud mao'y nagpabilin nga makanunayon sa iyang gugma nga rin kanato. Ikaduha mga kaigsunan kada ni Kristo, kada kasagaran bisan sa ubang mga Kristiyanos o bisan ganin natong mga Katoliko, ato dayong himuon ning tekstuhang interpret dayon nato o katapusan na sa kalibutan. Labi na sa tubag ni Jesus sa pangutana, kanus aman kini nahitabo, tinuod wala magatumong si Jesus sa katapusan sa templo nga ilang gisgutan, kundi sa katapusan sa tanan. Yaduna siya ay mga gipahimangno, mga timaan, doon ay mga linog, gubat, kagubot, kamatay, pero matud pa sa atuang ebanghelyo, wala kini magpasabot nga dool na ang katapusan. Ikatulo mga kaigsunan ko na ni Kristo, kasagaran gani makadungog, labi na karong panahona, makadungog ganita mga istorya nga ingon ini tungod pod sa paghitabo sa atuang kalibutan, mukurog dayon ta sa kahadlok, no? Ang ako ang pangutana, angay bagyod kahadlokan ang pagbalik sa Ginoo? Dili man siguro, nganuman kay sumala pa sa saad sa atuang Ginoo. So sa kabahin sa ebanghelyo ninyo siya, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, muna ko aron pag-andam og lawak alang kaninyo, bubalik ko aron kuhaon ko kamo. Sa katapusan ninyong gingon, aron nga bisan asa ako ato usab kamo. Nga sa ato pa ang pagbalik sa Ginoo usa ka kahimpitan sa ato ang kaluwasan, gagisaad sa Dios alang sa nagatuo kaniya. Hingpit nga pagpakiguban sa langit nun nga amahan uban sa ato ang manluluwas. Di ba mao man pangandoy sa Ginoo ang ato ang kaluwasan? Di ba mao pud niya ang ato ang pangandoy ang hingpit nga pagpakiguban kaniya dito sa gingharian sa ato ang langit nun nga amahan? Tinuod kaya nga ito ang ipasihan, mao man ang mga kalamidad, mga linog, bagyo, kamatay, kagutom, amo na nga pagkunahuna lang ta sa ato ang kinabuhi dinis kalibutan, magpurog na ta sa kahadlok, no? Pero ato ang haliguno ng ato ang pagtuo, no? Taliwala sa mga panghitabo, mga kalamidad sa ato ang palibot,
sa tuwang kalibutan, bisan mismo sa tuwang kaugalingon nga dapit, ang Dios nagapadayon sa iyahang pag-amuma kanato ug nagpadayon sa iyahang pagpaabot kanato sa panahon nga mahiusa na kitang tanan didto sa gingharian sa ato langit mong Amahan.